Hi guys, welcome to my vlog. Oh, naunsa ko na siya oy. Ikaw nga. Sige, sige Nel. Amania kami sa ano, Taytay Beach. Ang daming mangrove oh. Sige na Nel. Ano na? Parang baliw. Hi, apil po ka. Ay, simba ko. Yung pagansin naman ni Libay. Videoin Nel. Kita mag-video. Pero naami karon sa kuan sa Kaya lang ito, sada kayo Nel. Ano Nel oh? Video ba dito? Mag-vlog diri oh. Kani na. Sada kayo Nel. Ha? Oo. Ay, hunas, pagtaon Nel, kagwapo ngayon mo ba? Oo. Hunas man Nel. asa mo to nakita na una kuan Lin? Pero, Karon ano ani kami sa kuan. amania kami sa kuan. Barrio di Taytay. Barrio di Barrio di Taytay. Asis de Burias. Oh. Lalin. Usa man na Kuan siya. Dili island? siya kuan. Mo mong gunaan kuan siguro? Pag mutaog dire, di ka na bilhin kuan. Di mo na maos ako man to mulugan man to Lin. Padulugan na ito. Oo. Mulugan. Diba Sabrina? Video na Nel. Hi guys, welcome to my vlog. Oh, naunsa ko na siya oy. Ikaw nga. Sige, sige Nel. Amania kami sa ano, Taytay Beach. Ang daming mangrove oh. Sige na Nel. Ano na? Parang baliw. May batang unggoy oh. Di ba tama buyagan na eh? Dili. Oh, ang gwapo ni Akihiro. Parang Koreanong luto. Lin kabalo kag kuha og tukuan Lin. Ah, Katungurag litob na anaon lang. hambay dito sa pikas ta. Abikas. Balhin ta dito sa mua. Pasulod dito ta. Kay murag arang-arang dito oh. Ano magtuna ta? Manguli ng mga Korea buyag turista sa kuan. turista sa Tindahag. Tindahag. Di nami. Hoy, tuban na naman kumala doon. Dili mo pagdukan dagat. Kay wa may kuan, way kinason. Bari. La, sila na to ning kon no. Managat ta. Kining bangka oh, masa manakay ta. Sa tuan eh. Ha? Muli kong gini sa tuan, mamuan ta. Mandahik ba? Mandahik. Sige, ako'y bugsay. Mamay bugsay. Lah, dili palihog, dili mag. Ay balo dili mag. Oh, mag-is. Di tili tambayan na. Yan. Ano tani? Karon pauli nami. Pauli lang isa mo ano, kuan baryo di ano. Barrio di Asis. Tay ka mag-school. Ka? Karon maagian na namo ang naibuaya. Magian na lang si kuan. Tay lulong. Nay sirina ni tubiga. Ako din. Ayo. Wala. Imong mane. Sabi ka. Sabi lang bisan ba sinto panangkod. Ang mugali. Kaya nakapili pa ba si Rulo? Ay Jesus, sabi ng hala. Kaya. Unsa man ni? Lalas. Mug sa dagat man na. Hawak kay murag halas matina. Uy, sabi na. Ayaw. Ayaw. Adlok baka. Mo maghalas.